Mao ni ang makita ninyo karon nga kabukiran nga naigo sa bagyong Basyang nga nakakos og multiple landslide diri sa Surigao del Sur. Kani nga aerial shot diri ni sa Ambago, Burgos, Cortes, Surigao del Sur. Tapusan ning video kay diri ninyo makita ang mga close up nga shot diri sa kabukiran ug makita ninyo unsay condition ani nga bukira kung muanhi manggaling mo o naa manggaling mo ituyo diri nga area. Palihog pakitan-aw na lang ni nga video para makita ninyo kung unsay condition karon. Home point updated. So diri no mao ni ang pinaka-actual nga screen sa ako ang drone o kung unsay inyo makita diri mao po na ang ako ang makita. So diri ako ipakita sa inyo ang naa sa screen nga inyo makita. So ang sa left bottom is ang mapa. O kanang naka-triangle is mao na ang mismong drone. Ang H is ang home point, ang circle is ako na. So proceed ta diri sa kaning 89, mao na siya ang meters, ang iyang above sea level, ang iyang height or altitude kanang 96. Nagsaka na siya. Ang kaning 380, 400 meters, mao na siya ang distansya gikan sa kuha og ang drone. So pasaka na siya og 500 meters. Ang kanang 34 kilometer per hour mao na siya ang speed sa mismong drone. So kani wala ni dili ni siya recorded. So nag-screen record ko and mao ni siya ang actual nga video during sa ako ang pagpalupad. So makita ninyo no ang Max bukid flight distance reached. napahak yun siya tungod sa bagyong Basyang. So nag-create na gyud siya og kaning naay falls diri makita ninyo sa tunga na siya ang bato na mismo sa bukid ang inyong makita diri. So nag-create na siya og falls nga grabe kataas kay ang almost 300 meters above sea level ni nga kataas nga bukid. Nagdungaw ni siya sa entire Burgos, Cortes. So mao ni siya ang atubangan sa bukid. Ug makita ninyo diha ang lapok mao na siyang giagihan sa tubig nga nakakos sa katong mga tulay nga na damage. So diri kung inyong duolo no, mao ni siya ang nag-create na siya og agihan sa tubig. So naghimo na siya og falls diri. So unstable gyud kaayo ang bukid kung inyong makita nga anytime pwede paghihapon ni siya mo create og landslide kay nang kaning mga punuan nang gilupad na. So wala na kay siya kapit. So kung sunod-sunod gihapon ang ulan ani, mao ra gihapon ang resulta. Naapay gihapon sunod nga mga landslide. So duha ni siya ka parte na po diri sa pikas nga bungtod. Kani po diri nagbangag na po di siya agihan gihapon og tubig. So kani nga mga ridge line puro gyud nag-collapse ang iyahang kabukiran. So dili gid siya advisable para muanhi, mangahoy or unsa ba na manguma, magkupras or manguha og palkata kay delikado gid kayo para sa ako alang no. Sa base ako ang nakita sa drone shot nako. So taas kay ni murag sobra kilometro ni kay gikan diri sa left side sa screen hanto diri sa right side sa screen is makita gyud nimo nga naay nag-collapse nga mga bukid. So karon is naa na sa 317 above sea level ang height sa drone. O pabalik na ta sa home point nga 300 na ang distance. So ang ato ang signal is 26 satellites. Ang signal nato sa RC is kusog pa gyud. Ang atong battery diri sa taas sa right side is nasa 52. So makita ninyo ng white and black nga strip is mao na siya ang kaning exposure sa camera para ma-adjust during sa editing. So mao na siya ang nag-overexpose sa ako kaya naka-on ang kaning chroma ba kung chroma settings. So kani mao ni siya ang basakan ni siya no dining sa ubos. Basakan na siya og kanang mga nagputi-puti diya mao nang mga kahoy, mga debris nga
naggikan dito sa taas sa bukid diri oh. Kung makita ninyo, mao ni siya diri ang mga kahoy nga nagkanat sa basakan. Dako kay damage diri sa tag-iya sa basakan. Nani siya actually mga tanom nga humay, pero mostly na wash out yun siya. So, karon nato ning sudlon dito no, ibalik nato ang drone. Kita ninyo isaka na pud siya og altitude na makita ninyo na tao diri oh, nangahoy ni siguro sila. So ang atong height is 8 meters to 7, then ang distance is pasaka na pod og 300. So mao ni siya ang giagihan sa tubig during sa bagyo. Makita ninyo daghang kayo og mga debris. Mao ni sila kadto nga gabi una ang nanganaog gikan sa kabukiran nga mga kahoy, truso, grabe ka dagko nga kahoy oh. Diri hanto dito. So mao ni siya ang ako ang kuha, and I hope nga naamoy idea kung unsay condition diri sa Burgos ni siya nga part nga kabukiran. No, Burgos ang bago ni siya nga bahin ng Cortes, Surigao del Sur. So mao ra to, and I hope nga na ako'y na share nga information no, sa labi na sa mga taga Cortes nga musaka diri nga bahin nga bukid. So para sa ko alang no, dili pa gyud siya safe ang condition sa bukid, labi na karon nga padayon paghihapon ang ulan-ulan. So mao ra to, daghang salamat. Og amping ta kanunay i-message lang ko kung naamoy gusto ipaluparan nga area ninyo nga kabukiran diha sa inyo ang area.